Hi guys, kumusta? Dili ba ulahi ang summer? Napagyabuti panahon para mag langoy-langoy. So ni anita sa may Water World kay karon ang Water World dili lang sila water park but also naa na sila hotel. Anak kanindot ani guys kay kung naa mo yung mga team building activities naanay kastayhan ang inyuhang mga tao. Welcome to Water World Hotel. Welcome to Water World. Okay. So let's go mga kasuroy, mo check-in na ta, tanaw na to kung unsa kasimple ang ilahang check-in process. And of course, tanawa ko nilang lobby guys, dindot ka, high ceiling. Although dili siya aircon, pero ang hangin ga lahos-lahos, dili siya init guys. So na siya proper ventilation nga, hamugaway rapod kayo. Cheers, cheers! Welcome to Water World Hotel. So ato ang i-rate ang ilahang check-in process, I'd say it's 9/10 kay paspas kaayo, seamless ug smiling pud kayo ang ilahang receptionist. Og napasali pa welcome drinks guys. Tanglad juice, lami kayo, promise. So at this point we're off to our rooms, my second floor. They have an elevator going up and ato ang i-check ang ilahang mga rooms kung unsa kanindot ug unsa ka komportable para sa mga mo stay overnight. So medyo taas-taas ang mong gilakawanin mo na kung i-fast forward guys. And finally we're here sa my room 218. Let's go! Okay, so tara, let's have a very quick room tour guys. Tanawa na oh. So we got this big room with two big beds kay upat nan may kabuok no. So dagko gid kayo ang mga beds guys no. Mag-enjoy gid mo tumbling-tumbling with this bed. Let's go check outside kung sa ato ang view kay ingon nila nice daw ang view din he. Let's check it out. So ang amo ang view guys mao ni ang second bridge sa Lapu-Lapu ug Mandaue. Medyo layo lang pero okay ra na eh. Ang atong tuyo diri ang pagsawom-sawman, papabugnaw o pagpahuway. Buotan kayo lang ang mga staff diri guys kay ilahad kang i-assist. And now this is the wash area. Naagi yung mga towels na naka-prepare daan guys. Mao na siya ang bathroom. Hot and cold shower ni siya by the way guys no. So spacious pud kayo siya para sa komportable ka pagkaligo. Sa other room mao na ang toilet. So separate siya guys, lain-lain og portahan no. So kung naay gusto maligo, pwede maligo while ang isa ga use sa CR4 number 2. Thank you. Welcome to Water World. Thank you. Okay, so andyan ka part guys, padulong namin sa water park para i-enjoy na mo ang adlaw. Sa ilang water park guys, tagan kaya kang ma-enjoy din ng mga slide, lazy river, ug uban pa guys. Ang kini nga part perfect kini para sa mga bata kay mabaw man ni siya, safe ra kayo ang mga bata and the slides are also not that high. Kining yabo-yabos tubig nindot kini sa likod kay mo kagimasahi. Pero katong mga bata nga below 5 years old or below 8 years old to be safe, dapat guided gyud sa parents or guardian. Ay mga slides diri guys nga malingaw gyud ka as in. So, kung ikaw ganahan og water adventure, I think mo gina ang perfect place para sa mga guys. But of course, ang nakanindot kay kini siya nga lugar dili lang para sa mga bata. Of course, pwede po din ang mga dagko o ganang mga feeling bata or mga utok bata. Mao ni siya ang funnel slide guys nga mukat-kat ka dos pinakataas ay ka magpa-slide all the way down. Musakay ka nilang salbabida para mapaka-slide going down sa pool. Wave, say hi! Tanawa ko na sila og snap ko. Anyway, sa morning ang part guys sa gabi nga nag-night pool na lang mi kay ang water park is closed until 5 p.m. So nasa live bar din he, naglingaw-lingaw mi sa mga bata. This is just beside the lobby guys. Yo, Dad! Yes! Dad? Hey Cox! Are you having fun? He's having fun guys. And aling part record ko pero again natabunan ako akong mic sa akong kamot pastilan so mag voice over na lang pod ko. By the way, ang Water World Hotel naapod sila yung mga function hall. Pwede diri ang JS, ang mga weddings, ang mga events and all that no. And most especially team building. Kay si Purple Chalk Philippines ug si Water World nag-partner for the team building service. Ingon anak ka special lang inyong team building guys. So moro na mga kasuroy. Live mo sa Water World and book your team building now.